Ang Ginoo manaka ninyo. Manasag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudyo, kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug ikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa kaysa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog ug wala ninyo makita ang iyang naong, busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo motuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo nga diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ug sila mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo dili buot moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao, apan nasayod ako sayod kaninyo. Nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung may muanhi hinuon sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawato ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busaon-saon man ninyo sa pagtuo. Apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga maoy inyong gilauman, maoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mituo kamo kang Moises, mutuo sab unta kamo kanako, kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon ninyo pagtuo sa akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Ang mga tao nga nagsigig adto sa templo, giingna ni Kristo nga wala kamo mutuo. Murag mao sa tingali na iyang isulti nato nga nagsigig simba. Pero basin sa dili. Kono pangutan ako no na imong tupad ina mituo jud ka sa Ginoo. Pangutan na ba kay sahay ra ba sige lang tagsimba pero wa day ta mutuo. Nyaon sa may timaan sa mutuo. Una, kamaotang maluoy sa atong isig katao. Si Moises nga nituo o Ginoo, wala muuyon. Murag gisuwayan siya sa Ginoo ba? Ako ning patio ng tanang tao. Ingos Moises, ayaw sa Lord, maluoy sa kanila.
Pag karon nga napagaw ko, daghan kay magsigig text, kay naluoy sila nako. Daghan kayong gisuggest, bisag unsa na lay akong gipang-inom, perting daghan ang gipang-inom, kay gipang-suggest. Kay naluoy, kay lagi, pari man, kay tungod, kay kunuhay, mura man kog buutan. Pero, kakita kas imong anak, nga ang iyang gibuhat, nagsupak-supak nimo, ingno nimong pundo, magdagandagan na noon, ingno nimong hilo, magsagit-sagit na noon, maluoy ka na. Kusi dayon, hapak dayon. So ang tinuod ay nga magtotoo, kamaong maluoy sa tao nga dili kamaong mutuman sa iyang buluhaton. Si Moises nga nito Ginoo, kakita siya unsa kangilad sa gibuhat sa iyang mga kauban. Naghimo sila mga Dios-Dios, dito na sila ni simba, pero naluoy gyapos Moises. Nagpakita kini nga ang tinuod nga tao kamaong maluoy. Kamong mga asawa, unsa inyong bation kung ang inyong bana magsupak-supak na ninyo, maluoy mo o masuko? Kung masuko gani mo, pasabot, dili mo tinuod nga magtotoo. Unsa may inyo? Selfishness, totoo. Inyong gisimba ang inyong kaugalingon. Kamusang mga bana, kung ang inyong asawa magsigig yaw-yaw, sigig yaw-yaw, demanding kay tanan, sa may inyong bation, maluoy mo, dili sad. Pulos ta mga buangon. Kung ang parishioner, dili gyud mo palit og slot, unsa may akong bation? Akong bation, maluoy ko. Labi na makita na ko nga nagpalit na sa bagong sakyanan. Yan, nagpahimo na sa palit na sa bagong gadget. Nagpabla na sa buhok. Yan na. Ako, sa sloya, ang iyang kwarta, gisigilag spend diha. Nya, wag yun mo palit og slot. Nga naman, nga maluoy man. Kay, kini manggong mga tao nga dili mo buhat sa ilang katungdanan, magbudhi, magbinuang, mao ni sila ang makaluluoy, kay mawala naman sila, mura man sila na nahimuwag sa Ginoo. Nga ang Ginoo man mo ituburan sa tanang grasya. Tanawan ng akong tingog. Di mo maluoy ani. Nga bisag pagkaw na baligya lang yapog slat. Hinoon, dili ko guilty ani kay wa ko mag-inom, wa ko inom bugnaw, wa ko inom sagunsa. I spent my time spreading the good news. Daghan kayong mga recollections, mga talks, misa, ni pagaw. Tingali ni losod ang akong kaning tawag o resistance, immune system. Pero mamalandong ko, ingon ko sa Ginoo, murag wa man kay ko mag-abusar, Lord. Pero nasa i-remind ng Ginoo na akong ginagmayng sala. Ayan siya, pakasa, mangugagod. Bitaw sa no. Mga nindot sad ba, makarealize ta nga dili din ni ako ang akong tingog, kanang inyong tingog, dili sa na inyo. Nya, ang tao nga mahimulag sa Ginoo, makaluluoy, kay wala naman siya gitawag o kinabuhi. Si Kristo nag-ingon, ako, gisaksihan ko ni Moises, gisaksihan ko sa akong mga buhat, gisaksihan ko sa Amahan, sa Espiritu Santo, katong pagbunyag niya. Pero kamo,
wa gyud mo mutuo nako. Pasabot ang pulong sa Ginoo wa nato kaayo tagaig dakong pagtagad. Ang ato hinong gipadadaan matud pa ni Kristo ang inyo nung gituhuan kanang mianha ninyo sa ilang ngalan nga wa magikan samahan pananlitan ingnon mo pakulori imong buhok mugwapa ka tuo mo dili mo to kadaghanan tuo gyud tuo dayon pader patina na imong buhok himuan ang itom kay batanon kay kagnaong tuo ko tuo mo na patina des buhok pero moingon ang Ginoo dawata ang kamatuoran nga tiguang na gyud ka may di mo ta tiguang gud taon nganli lang kong kawatan ay lang kong nganli tiguang ngayon na di tamto kana gagmay pa kay na nga kamatuoran labi na gyud og ingnon ka igsuo na nimo imong silingan ayaw dumti pasaylo kay imo nang igsuon ka igsuon kanang sige daog-daog nako kanang sige og binuang nako hasta nga mo agianan gikural wa na may agianan igsuon pa na adi igsuon lagi na nimo ayaw dumti pasaylo alang kanang kawatan kayo lagi pasaylo alang lagi kanang nakabit sa kumbana pasayloon ay lagi pasaylo kayo mo nang igsuon tuo mo na namusamot di mong tuo klaro na inyong mga naong kana bugat-bugat na labaw na yung moingon ang Ginoo kung ito jud ka nako ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto simbahan ipalit og hurot og slat or ihatag ngadto sa mga kabos motuo pa mo na wa na patay na kana lawom-lawom na gina labaw na gyud kun moingon ang Ginoo pagpakamatay para sa imong kaaway nga mo iyang gibuhat sunod pa mo na awa na nagmingaw ng mga naong mao na lita mo kumpiyansa kay usahay paminaw na to suod kitas Ginoo pero di ay kaaway di tas Ginoo mao na si Kristo nagpakita si Moises nagpakita nga ang kaugalingon gamiton para sa uban. So, salamat sa namalit. Bahalag pagaw ko, ako gining taga-update mo sa nahalin sa tumuslats. Mo ni sila ang mituog Ginoo. So, ang atong SBF DAG, niabot ng atong halin o 10,822 kaslats. Pakpak. Ang ato sa JPHJ para sa atong pista niabot na sa danghalin og 5,411 kaslats. Pakpakyapon. Kanay sila mo nito Ginoo. Aw kamo di ay namalit man sa demo ani no. So salamat kay sa inyong pagtuos Ginoo. Kay ang kalibutan ra ba karon nagsigig tudlo nato. Sige ingon tiguma ginang kwarta tiguma gyud kay para na sa imong future unsa gotay future iniglinog way kwartang makasagang inigubat way kwartang makasagang dagko na kay utang ang mga nasod nga naggubat karon dagko na kay utang unya inighuman pagid ang gubat pabarugon pagyug balik ang ilang gipangbungkag tungod sa mga bomba. Bayran pagyud kadto mga biktima, ang mga inosente nga nangaigo sa ilang mga armas. Luoy kayo. Devastating kayo ang atong pagka dili mutuos Ginoo. Kay mutuo palantas Ginoo magsinabtanay,
magpasayloay, maghinatagay, sigon sa sugos, Ginoo, pagka malipayon, pagka malambuon unta sa atong kinabuhi. Nabitay ning takes nako, ingon siya, Father, ang ako bang bana nangabit niya 15 na katuig matingali or sobra gibiyaan na gyud miniya kuyog ko sa akong mga anak. Karon ni ay biyudo nga nahigugman ako. So ako lang sa siyan gidawat, nagpuyo-puyo na meron. Kadungog man ko sa imong wali pader nga di kapangalawat ning puyo-puyo, pero mga sobra na mis na po katuig nga nagpuyo. Unsa man pader, pwede ra ko makapangalawat. Nagtinarong man ko. Nako, ang makapalangit nimo ang paghigugma sa imong bana, dili ang paghigugma ng biyudo. Sakit, no? Kana bang naitaw nga may kayo nimo, nya support yun nimo, hasta sa imong mga anak nagibiyaan atong animal nga bana, nya ingnon ka biyay na kay di na makapalangit nimo kadtog yung imong bana ug mao to imong higugmaon, mao to'y makapalangit nimo. Ka mo sultihan mo gyud na malipay mo. Ang naong ninyo ay nga dahil paita sa danang Ginoo. Di man saan mo sabot. Muna, ingon na siya nako, istrikto harasan nimo Father, no? Labaw pamangkas Ginoo. Gingnan ko. Kay bawo ko, Father, in my heart, nalipay ang Ginoo ug siya'y naghatag nako nining maong tao. Imo sa nang panghuna-huna. Pero di ko motuoan ang imong gisulti. Kaya ang Ginoo, mulipay gina nato. Ang Ginoo, muhatag gina nato sa atong ikinahanglan. Nya, kay gihatag manis Ginoo nako, di siya manapat, di siya managmal, di gani manglibak. Kusog kayong morosaryo. Ana, nganong ingnon man ko nimo, nga dili ni makaluwas nako. Nindot, no? Nindot paminaw. Manabtan pa gani kada kadlawon magsige pang rosaryo. Nawa na lang sa ko nitubag niya. Ako na lang giingon ba, Lord, dali aragid na mong mailad. Muna, katong ilang simba-simba to mga ribulto, kunuhay nag-ampo, naghalad-halad sila, murag nindot paminahon. Pero ang Ginoo nasuko nga naman gisupak man ang sugo sa Ginoo. Ug unsa may pagsupak, ang pagkaway kasal niya nagtipon og puyo, way kasal. Nag-isip na kunuhay sila bana o asawa, pero way kasal sa simbahan. Bisag unsaon pa nimog binuutan, nya wa ka mutuman aning pagdawat og sakramento nga gidesign sa Ginoo, pagsupak yapon na siya og pagsalikway gani panginsulto pa gyud. Pareha nang wa mo pasar sa teachers board exam, pero may kay siyang mutudlo sa eskwelahan, may kay siyang mo discuss, may kay mo himog mga silabos, mga lesson plan, may kay siya na, pero wa ka pasar sa board exam. Moingon ba ang PRC? Sige, padayon na lang na total may masakay mo tudlo. Mana? Di, pahunungon gyud ka. Pras nako, may kay kumumisa, minaw gyud mo nako, pero wa day ko ordinahi sa obispo. Impostor rin kong pagkapare. Ayan, so mahibawan ang tinuod. Pahunungon. Nga pa-ordin usa dito. Agi usa sa kuan mo na si Jesus, miagi siya sa gusto samahan.
nga mao ang iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Wa siya manglakton, wa siya mingon, amahan, sabta lang ko. Iya yung giagian ang gusto sa amahan. Kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Pero kita ang kalipay ragi atong ginahuna. Malipayon nga ita mingon ta, ay praise the Lord, gikaluyan jud ko sa Ginoo. Nyag na ganing kasakit. Lord, oy nganong naman ang kasakit? Nagtuo lagi ta nga ang kasakit dili kabahin sa kasantos o kaluwasan. Kabahin ay muna ato sa nasiyang dawaton. Nautunta tinuod tang mahimong magtotoo. Manindog ta.